Taas-taas ang atong ebanghelyo, no? Gikapoy mo paminaw. Ah, di mo kapoyo, no, kay mura man siya og teleserye. Ang pipila ka mga importanteng punto sa atong ebanghelyo og sa pagbasa kini yung tubig. Tubig. Nagkinahanglan gid tag tubig. Sa unang pagbasa, nangita silag tubig. Nya sa atong ebanghelyo, diha si babaeng mukalos og tubig, si Jesus sad nangayog tubig. Niya si Jesus niingon siya, "Naa ko'y tubig nga lahi sa inyong tubig. Nya makainom mo aning tubiga, di na mo uhawon. Di na sad mo mamatay." Giling niya imong tupad. Ingna, nakainom na kas tubig ni Jesus. Ingna ba? Ingna, nakainom na ka. Uy, panglingi mo ba? Asa mo manlingi? Igo ra gani kong nipalingi ninyo nga, ingna ba, nakainom na ba kas tubig ni Jesus? Ah. Nya pag-abot sad sa iyang mga tinun-an nga nangitag pagkaon, ingon siya, "Lord, Rabbi, kaon na, diyan na mi ang pagkaon." Ningon na sad si Jesus, "Duna ko'y pagkaon nga wa ninyo hibalo eh." Ingon siya, "Oh, gihatagan ba ka nis babae ka?" Kanira bang mga pari, no? Nagsunod na ba mi ni Jesus? Mo na, babae gyud magsigig duol namo. Hibuong ko mga apostoles, pag, oh, saan naman na naman ni babae si Jesus? O, ana, no? O na nga, niingon sad si Jesus, "Ay mo paghuna-huna nga gitagaan ko sa babae ang pagkaon nga akong dala mao ang kabubuton sa akong amahan. Ang pagtuman sa iyang kabubuton maoy akong pagkaon." So ang iyang pagkaon, ang kabubuton sa amahan. Unsa may iyang tubig? Eh siyempre, kaon na to, ngita, ngitag tubig. Matod pa niya, ang espiritu og ang kamatuoran. Mao na'y tubig, espiritu og kamatuoran. Pag ingos babae, "Lord, tagai ko anang imong tubig." Ah, giingnan din Jesus, "Kuha ditong imong bana." "Wa man ko'y bana." Oh, daghan man kay dinhi nga naay gikadug unya way bana. Eh lingi ay mong tupad, ingna na jud kay bana, ingna kano, ingna na kay bana. Oy, ingon si Jesus, "Oh, husto nang imong gisulti kay kalima naman ka naminyo. Ah, gapuli-puli daing bana di ay nya kanang imong kapuyo karon di na nimo bana. Nganong di man bana? Kabit ra di ay to." So, ambot wa ba kay nanimba ron nga siging kinabitay? Wa ba kay nanimba ron dinhi territorial og online nga gasigig puyo-puyo? No? Nya dili na kamatuoran. Sige mo holding hands, tipon gyud mog puyo, dungan mog kaon, magdugod gyud mo, maginaksanay, tinukhangay pa. Unya dili day bana, dili day asawa kay way kasal. Dili na kamatuoran na makaka. Ngay gani si Jesus wa maghisgot sa mga colors buhok, mga kilay, mga naong ana. Kay kana sang imong gibutang sa imong naong di na sad na kamatuoran, na makak na sad ka. May gani wa pag maghisgot si Jesus anang laki nga murag babae tan-awon, babae nga murag laki tan-awon, na makak na sad ka. Ang tubig di ay nga maghatag og kinabuhing way katapusan ug ang pagkaon nga maghatag og tinuod nga katagbawan, ang espiritu, ang kamatuoran, kabubuton sa amahan. Kana sa impeachment karon nga gihimo sa atong Congress, nagsunod ka sila sa Espiritu Santo, sa kamatuoran ug sa kabubuton sa amahan? Tubag. Kusga. Kusga pa gyud. Hinaot unta makadungog sila. Pero murag wa man sa ni klaro ang ato. Nakaron, unsaon man aron makakita ta, makadawata sa Espiritu Santo ug sa kamatuoran ug sa kabubuton sa Amahan? Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kita gihimong mga anak sa Dios, ug ang timaan nga mga anak ta sa Dios, gibutangan ta niya sa iyang Espiritu. Nia na diay ang Espiritu Santo nato, maminaw na lang ta. Maminaw. Muna karong tuiga, ang atong tema sa atong kaning thrust sa Archdiocese sa Sugbo towards 2034, ang atong 100 years as Archdiocese, gibutangan ni Archbishop Abet Uy og tema karong tuiga. Ang first year katumang niaging tuig, nya karon dayon, nya moabot ginig 90 ka tuig kutob sa 2033, nya ika 34 mo nang atong jubilee year. Karong tuiga is listening church. Kana bang simbahan nga kamaong maminaw? Listening church. Mao na naminaw man siyang Hesus, di nasakpan nga wa di siya bana. Nya gitug-an ni Hesus ang iyang kahimtang. Motun siya, "Hala, kaybaw man kas akong kahimtang di ay. Propeta man tingali ka." Paminawa ang Espiritu Santo diha nimo. Wa tingali ka masakpi karon nga usa kas nangawat adtong flood control budget. Wa tingali ka masakpi karon nga usa kas nida sa mga malita, imong gidawat ang mga malita. Wa tingali ka maapil og kahisgot niining mga 18 ka mga Marines nga nitug-an sa ilang nasayran bahin ato mga malita-malita nga kwarta. Pero wa jud ka kakadawat. Ang Espiritu Santo nasayod ni ana. Unya kon imo siyang paminawon, tug-anan kaniya. Wa tingali ka masakpi nga nangabit ka, ang imong asawa believe lagi apon kay nimo, pero wa jud ka kakatilaw. Oh, sige. Ano ka? Kausa. Wa tingali masakpi nga nana day mi anak, sige lang yapon ming misa, sige lang yapon misa. Nya, Father, wa gid kay anak. Ana, paminawa ang Espiritu Santo, mautoy mutug-an. Unya kung mosunod ka sa Espiritu Santo, mahimo kang ebanghelista, magsasangyaw sa kamatuoran. Mao tong babae, nisuroy siya, wa na siya mudayog kuhag tubig, kay nainom naman niya ang tubig sa Espiritu ug sa kamatuoran. Nisangyaw na siya, "Huy, naa ko'y taong nakit-an dito, mao na ba ka to ang Mesiyas? Nga naman, gitug-anan ko sa akong sala. Nahibaw bisag wa ko nisulti." Nga na, nangadto sad sila. Gitug-anan sad sila ni Hesus sa ilang sala. Og niingon na sila, "Mituo nami nga siya gyud ang Mesiyas, pero dili tungod nimong babayhana ka, tungod kay amo na gyud siyang nabati." Mga igsoon, mahimo unta tang mensahero sa kamatuoran ug sa presensya sa Ginoo. Eh. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba, ang di mo lingi, mga impernohonon, mga bakakon. Lingi ah. Ingna, musugod na kag sangyaw sa kamatuoran. Ingna. Ana, mo na ako karon nagsige kog pamalandong ba in relation ani. Sige, tugutan lang nato nga nag-impeachment karon ang Congress. Nya mudagan gina ngadto sa Senate kay overwhelming man ang ilang votation, 54-1 god sa first round pa lang nila dito sa Committee on Justice. 54 ang nipabor nga i-impeach si VP Sara, usara ang ning supak. Nya og moabot gina ngadto sa plenary sa Congress na gyud, gakinahanglan kuno lang og simple majority, mga 107, ano, one third eh, dili simple majority, one third lang, 107 or 106 ba to ang mobotar, ma-impeach na si VP Sara sa Congress. Nya moadto dayon na sa Senate. Nya igabot sa Senate, two thirds. So out of 24, mga 16 kabuok senador ang mobotar. Taktak na forever si VP Sara sa iyang pagka public servant. Di na siya kadagan og any position in the government. Dili man na dako kayo nga butang nga mahitabo sa usa ka public servant nya, vice president pa gyud, elected by 32 million? Dili ba na usa ka dako kaayo nga hitabo? Dako, dili? Perting dako ah. Unya ang mo desisyon ana, 103 kabuok nga congressmen og 16 kabuok senador. Pila ra kabuok tanan? 119. Oh, 119 ra katawo nga ato sang elected ang mo desisyon nga ang gi-elect sa 32 million taktakon forever nga di na gyud makabalik sa pag-alagad sa gobyerno. Makasulti ka na sila sa kamatuoran kaning 119 ka mga tao? Labi na gyud nagkasinabot na sila, connivance na sila, kay pulosan na sila dunay mga nadawat nga mga kaayuhan gikan sa kaatbang niining taktakonon. Unsaon man nato aron mogawas gyud ang kamatuoran nga sad-an gyud si VP Sara, angayan yung taktakon sa iyang nahimutangan karon nya, forever pa gyud i-banned na siya sa public service? Ang atong pangutan-on, ang katawhan nga nag-elect nila. Kanay pangutan-on. Dili kanang naang mga senador lang o kanang mga congressmen. Tingali sila mo ayag didto, sila'y mo ayag, sila'y maghiring-hiring, ana mag kun anay ning mga defense o ang kaning prosecutor mag-istorya-istorya, iladyad nilang ilang mga kamatuoran. Human ana, kitang mga tao ang mohukom. Di ba? Mao to ang mga tao mo'y nihukom kung si Kristo ba maoy tinuod nga manluluwas. Ang mga tao ginisulti, dili ang babae lang. Di ba? Eh, lingay mong tupad. Ingna, andam ba kang musulti? Tung, ano, lingay ba? Andam kang musulti. Ano? Kay magpakahilom ta, pahimuslan ta aning ni ang atong elected nga murag way klaro. Tanawa ra ng ilang gibuhat. Ang gisigihan nila hisgot sukad sila na elected, sukad 2023 hangtod karon, Duterte, Duterte, against Duterte, against Duterte, VP Sara, VP Sara, VP Sara, i-impeach, i-impeach, i-impeach. Hain naman ang manubag sa trillions nga nawa sa flood control, sa DepEd ug sa uban pang mga budget? Kinsa may manubag ato nga si VP Sara, 125 million raman na confidential fund nga gi-rolled out na sad sa COA nga way anomalya, mao ra may sigihag balik-balik, mao may pinaka-gist? Ang manubag aning trillions of pesos nga nawa, kinsa man? Wa sila'y klaro. Mao na maningog ta. Di ta magpakahilom. Og hinaot unta ang ato mga nangulo diha, congressman or senate. Amo sentro ko sa senate, bahala na lang ng Congress kay ilang man ginang i-impeach si VP Sara. Igabot ana sa Senado, final judgment sa Senado. Kamong mga senador, apil na tong nibisita nako dire. Ni ako'y suggestion ninyo. O hinaot unta nga kining ubos kong sugyot makahatag ni og gamayng tampo aron makit-an ang kamatuoran. Unsa may akong sugyot? Bunga nis akong pamalandong kagabi o kaniyang kaadlawon in relation sa atong gospel, ang espiritu sa Santo ug ang kamatuoran ug kabubuton sa Dios. Naatay gitawag og Vox Populi, Vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Ginoo. Mao bitan na inig eleksyon nato, kinsa tong nilabaw sa buto mao'y modaog kay mao nay tingog sa Ginoo. Girespetuhan na nato. Sa pag-impeach unya sa atong VP President, VP, oh, mo lagi, Vice President, paminawa in taon mi ninyo. Nya unsa man pagpaminaw ang katawhan? Mao ni akong suggestion. Mag-hearing mo diha sa Senate, mag go through mo sa inyong process of interpolation sa sitwasyon aning kasuha nga impeachment. Unya inig final ninyo, kay di ana may usa ka partido nga ni convict na ni Sara ang Congress, ibutang ta lang. Gi-impeach naman siya sa Congress. Ug moabot yun sa Senate ba? So gi-impeach na siya sa Congress. Himuan na siya ninyo mga senador og 50% na in favor sa impeachment. Ang grado sa Congress, 50%. Unya mag-hearing na dito sa Senado, mananaw tang tanan, adto na gid dito ang linadlaray sa mga ebidensya, mga ana, maminaw tang tanan. Unya ang final mao maghimo sad sila 50% sa katawhan. Sayon kay karon ang pagbutar, online voting. Online voting, mag-design lang na ang Senate og online platform, unya agrihan sa prosecutor side og sa defense side, unya plus independent nga kana ganing agency nga maayong mo kulit aning niang mo verify sa pagka-genuine aning mga butar online. Sige lang tag tulpok, tulpok ana. In 3 days or in 2 days, i-announce lang na nila online voting, in favor ba ka sa pag-convict ni VP Sara o against. Unya ang ibutang lang dito para ma-genuine nga naa ang ngan gyud og ang imong voting number. Ang Comelec naman tay Comelec number kitang mga voters. Di ba? Oh, imo nang i-encode dito ang imong voting number, nya ang imong ngan, unya imo dayong desisyon. Yes ka sa impeachment or no ka sa impeachment. In one day. Way siguro hurot-hurot na og butar ang tanan. Kay manuod naman na dungan. Nya ila din tong tan-awon. Iguman lang tan-aw, simbako og nidaog ang yes, o di impeach. Pasabot ni tingog na ang mga tao kadto di ang 32 million nga nibutar ni VP Sara, wa dito kauyon sa iyarong performance. Di impeach. Nakatingog man ta. O sa ato pa, positive sa Congress, impeach, positive sa mga tao, impeach. Ang mo desisyon, kay sila may korte ang Senate, sila mo desisyon based aning maong ebidensya. Unyag simbako ron nagka kontra sa Congress, na impeach si Sara. Sa mga tao, no ang ni daog. O, ang maron na? Ang tiebreaker ang Senate. Magbotasyon na sila ni adtong 16 kabuok, adtong ilang two-thirds. Nya kung modaog gani sa two-thirds nga i-impeach si Sara, aw, impeach na. At least nakatingog ta, gipaminaw ta. O yun mo ana.